Oh, mga bay. Kumbate na po. Sabaw. Karo nga pa po sa teknya mo. Gupi. Apa? Sabaw. Sabaw ni sa isda mga bay. Igupan nyo kayo tayo. Muluk sa isda. Kumpate na. Wala akong mabay. Ada mga bayo? Wah. Belum tantang ini. Kumpate na. Nabi ka lang yung mabay. Tutang na ito mga bay. Mekin sabaw mga bay. Tapos pansit. Ano ba yun? Pansit mga bay. Apa? Kami ambil dulu. Grabe ka lang mga bay. Hinang ka mga bay. Pansit bagus. Oh, Upsok sabaw mga bay. apa? Bahan na tapon. Pansit mga bay. Mati na mga bay. Ito naman Pansit. Umikan mga bay. Ayos ko mga bay. Ito ba yung sabaw? Anon? Nahinay lang sa mga bay. Ano mga bay? Kami regalero sa sudod. Pansit, punta niyo pansit. Grabe na yun. Ano mga bay oh?
Abi ka lang may mga